Mayong adlaw. Hi! Mayong adlaw. Kumusta? Welcome back our channel, 9It's TV. For today's video is mag-thank you ko sa mga taong na-involved sa dakong event sa kinabuhi sa akong anak. Sa pagsugod pa lang, thank you kayo sa mga nitabang sa pag-adto sa Sunrem. Ang akong kasabot ato akong igsuon nga makuyog sila. Yawa sad na dayon kay na change to ang date ba. Nya oto nga dili mahimo silang mo absent. Oto nga ang ni pahigayon og kuan tabang ang mga barkada sa akong anak nga bisan sa ilang kabisi sa ilang negosyo, bisan sa ang uban ay gimbuhaton, ang uban gikapan ni trabaho wa kay to nikuyog lang jud kay lagi barkada gipakita jud ang ilang unsa sila ka barkada nya bisan sa kalayo sa Sunrem malipayon silang nitabang namo guys unya sila poy ni kuan ni provide sa among gipang sakyan nya bisan sa kalayo bisag nagabian magpauli malipayon gihapon malipayon ang ilang gihatag nga tabang namo ug nagpasalamat kog dako sa Ginoo nga nay mga taong iyang gihatag nga mutabang namo sa among mga ginbuhaton. Mao nga nag-thank you jud kog maayo sa Ginoo. Pinangga jud ay mis Ginoo pa jud mi pasagdi kay naa jud mga taong iyang gihatag nga mutabang sa panahon nga nagkinahanglan ang akong anak ug tabang. Nya hantod nga naabot ang adlaw sa kasal. Salamat sa day kayo tong ni sponsor sa pagwapa sa bride. Thank you kay ninyo sa inyong pag-sponsor. O katawanan ra jud kay ito guys kay naunsa man nga nagtuo lagi nga alas 11. So ginahinayan ra istoryahan ta to primero kay ganang layo pa mang oras. Nya naunsa ba diha nga nanawag man nga alas 10 day kuno. Diba nagkarakara na nya hapit na lang di jud humnon moto nga kanang akong ginantawaga si kuan kay aron mo ra bay asakyan sus gitawagan giingnan na lang nga alas 10 ra ba ang kasal sa sige mo anak nako sus pag tawag niya ko sa bugasan niya ana man siya nga sa bridge pa nakahunahon na sad ko ba nga bridge nya og traffic nya alas 9 na. Diba ni suggest lang sa ko sa akong anak nga do asan kay maayo og si jeep na lang atong sakyan o nila ninyo ba kay kamo may importante kay kamo may kaslon niya alas 9 na niya ug maghuwat pa sa usa murag apikihan jud kay sa oras kay alas 9 naman yan nang ko nga siguro na lang mo sakay ni jeep kay ug naa na jud kamo may kaslonon di sila mo unang maabot sila jud ma kauna. So, naunsamsad niya dili man jud siya mosugot kay ug naana jud ko no apil jud ko no ko so maoto nga kaming mga ginikanan sakay mi tanan ni jeep nya ang pagpagwapa wala jud na human ingnan na saktuad na lang na mauhan na lang na kay ug imo pang nindot og maayo wa nay oras moto nang larga na mi. Pati jud tinuong trapika, may sagani niingon si Jiljil nga ayaw mo agig basa kay peting trapika, anangita mig laing agyanan nga dili kay traffic. Sus noon sa man taon nga layo pa gani mi nagsige nagpanawag ang sekretary nga asa na mo kay hapit na mo. Sus ambot lang sa basta ambot lang katawanan jud kay mi. Moto nga pag-abot sus ang mga tao ba nahibong nga nakakita ba nga naman silang hapit mo lang mudagan. Nagsunod mong ginaganay ako dyan may muot atong panahon na ba sus pero nagpasalamat lang dyan dyan po ko kay nakarelax kami dito taon-taon ba kay napaday daghan nag-una otog yun nakarelax sa dili kay stress sila nya katulad sa akong mga anak salamat kayo nga ni cooperate sila sa gimbuhaton sa ilang maguwang. Thank you jud sa akong mga anak sad. Ug kato sa akong mga igsuon nga wa jud sila kaapil sa adlong sa kasal.
bisag sibil lang ta to ba, bisag sibil lang okay ra kayo, malipayon magyapon. Wa jud pud sila ka-attend kay ug mo-absent sila 3 days man say ipa-absent. Anugon kay ba 3 days. Lisod na kay mawagtang trabaho ba panginabuhi unsaon na lang. Mao nga nisabot lang sad mi. So napahigayon jud tong dakong activity sa ako ang anak. Kay diha ang iyang mga barkada, bisan sa ilang mga negosyo, ilang mga trabaho, gigahinan jud nila og oras ug panahon nga nahimo jud tong buhata. Ug unya kanang pang nagpasalamat sa kog maayo sa nangita sa binyo, bisan sa iyang kabisi sa iyang negosyo, gigahinan jud oras ug panahon kay di lali mangita og binyo. Niya siya po'y nagpahigayon sa mga kuan, sa mga pagkaon ba, sa food, siya. Niya ako, nagpasalamat jud dako sa Ginoo nga naa jud mga tao nga gihatag niya nga wala joy sana walay kakulian nga mutabang ba, malipayon silang nitabang sa ilang barkada. Niya salamat jud kaayo nga sa ilang kabisi nihatag jud taas-taas nga panahon para nga mahuman ang ilang activities. Kung kanang kung nagpasalamat ko sa Ginoo nga hinaot nga daghan pa silang matabangan ba. Ug kamo mga ninang ug ninong, Ginoo rin mahibaw magbawas ninyo sa inyong kamayo ug bubuan mo kanunay og daghang grasya sa Ginoo ug hinaot pa nga naa pa mo'y daghang matabangan. Nagpasalamat jud dako sa nangusog jud sa pagpangita sa binyo nga asa i-celebrate ang gamay selebrasyon sa ihang event sa iyang kinabuhi. Thank you jud kaayo nga ikaw jud nangusog pagpangita kay di lali mangita og binyo. Lisod jud kaayo pagpangita pero believe jud ko nimo kay imo jud gihatagag oras ug panahon bisan sa imong kabisi sa imong negosyo. Thank you jud kaayo. Thank you jud. Ginoo ra jud magbawas ninyo tanan. Pilo-piloon ang grasyang ihatag sa Ginoo ninyo. Ug hinaot nga hangtod sa hangtod walay kausaban ang inyong kaayo sa inyong mga barkada. Magmalipayon mo. Thank you jud kaayo. Kunya bisan sa akong mga igsuon nga wala maka-attend, okay ra kayo kay lisod sa tayo ang trabaho mo mawa. Isabot rami pero sa bisag wala ang akong mga igsuon nagmalampuson gihapon tungod sa mga barkada sa akong anak nga nagtinabangay jud sila. Kay bisan day og sibil naghapoy gastuanan. Thank you jud ninyo mga ninang ug ninong. Thank you jud sa inyong gihatag nga suporta sa ako ang anak. Believe jud ko ninyo nga magbarkada, walang iwanan, barkada walay iwanan. Hinaot nga dili mausab ang inyong mga kuan, inyong mga bulawanong mga kasing-kasing. At siya, bulawanong kasing-kasing. Thank you jud. Ug maora to guys. Thank you for watching guys. See you next video. Bye.